Duha ka mga balay sa usa ka barangay sa Taguluan, Misamis Oriental ang nadanyos human natumbahan og kahoy ato sa pagbundak sa kusog nga ulan. Bagong himugso nga bata, swerteng luwas sa hitabo. Apan inahan niini nakaangkon og bunog resulta sa insidente. Ani report ni Cyril Chavez. Adlong Huwebes, mag-alasay sa gabi, nakurat ang mga residente sa Zone 6B sa barangay Natumulan sa Taguluan, Misamis Oriental. Human nga kalit milagubo ang mga kabalayan sa lugar. Ang rason, ang pagkatumba sa punuan sa kahoy sa anunang nga miigo sa duha ka balay sa lugar. Nadanyos ang atop og ikaduhang andana sa usa pa ka balay nga miresulta sa pagkahugmak niini. Dako na lamang ang pasalamat sa usa sa mga residente nga luwas ang usa ka bagong himugso nga bata nga anaa sa ikaduhang andana sa usa sa mga balay nga natumbahan. Nakahiagom lang og minor injury ang inahan niini. Nahagba na gid ilang atop. Dahil nakakuluban na lang da iyang anak kay kuan naana namang atop niya dito na siya likod na dapat. Nang napagay day bation daw niya ron. Nang check upon pagid siya dito sa barangay. Buntag adlawng Biyernes, gilayang gitrabaho sa mga personahe sa Taguluan MDRRMO ang natumbang kahoy. Gubang atop og ikaduhang andana sa panimalay. Ingon ani na lamang ang gibilin nga danyos human nga matumba ang usa ka anunang nga punuan sa kahoy dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. Gani, human ang interbensyon sa MDRRMO, nagpabiling kalbaryo karon sa mga residente ang pagpatukod og balik sa ilang balay nga nadanyos sa insidente. Karon, temporaryo una magpuyo ang mga apektadong residente sa ilang barangay, samtang nagapangita pa sila og pondo pagpaayo sa ilang balay. Nanawagan sab sila og tabang sa publiko nga makadonar og materyales para sa ilang balay. Mamahimo sila nga makontak pinaagi sa numero sa inyong TV screen. Pareha ani among kinahanglan. Kahoy sin og mga lansang nana. O kanang pagbuhat paglihok na mo ana sit na di bay na mahuman og isa lang ka adlaw. Mo ginamong kapangayoon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.